Saan ka si Babay? Pa! Pa! Saan ka Bay? Minta ba kayo? Pa! Gila! Taray! Siya agad-agad na biliba ako eh. Patay dyan yung mama ron. Pa! Pa! Grabe si Buwan yung katagay ko. Patay ka mama to. Patay ka. Lo! Sus! Pa! Pa! Asa ko no ang kuha na kwarta nga ipapalit og sudan ni mama. Makita ka niya. Unsa? Ano nangitam siya nako nga ang kwarta ako manggipalit og kulapo. Naamat ti sudan ako matong gibinlan gani nagbilin man ko gani nagsudan. Natoy inasal manok. Inasal baboy. Oh my god! Wow! Gibinlan na mo tandaan at anawa sa sarip. Si pangitaan ako nga ako namang gipalit og limnon. Wala na ko'y kwarta dire. Ingay mong mama nga naray sudan ito. Gisud ako sa rip. Yati si pangita. Po! Kamay lagi na piling sudan ni Dodo. Patay ko mama to pakira bang yoyo at hula. At kilabot aning yung buhat ang patay ko. Patay ko mga doon. Unsa? Patungo na sa kuniya? Sige kay matukos ba agri ngaw ni mama oy. Saba ni baba, lagot pa na. Lami na kay kung tagay diri nya. Perti sa paa. Tana. Ma! Nagpadong na si Papa. Nag-yoyo dito ay. Ha? Yati na ni Ron. Napay ang kwarta na ginuton pa kayo. Kana yung simod. Grabe ka pala hugog. Asa man siya, be? Asa ba siya, be? Tawga, be? Tawga? Unsa? Asang kwarta? Asang kwarta? Oh, nararing kwarta. Sige mong manggot. Sige, umulan yung simod. Wala, nararing kwarta diri. Di. Palit ang sunay. Nara, wala na ilagti ko. Wala ka nang ilimnon ko. Wala man na. Oh, wala man usam din, ha? Di wala. Di na ako. Kung na kwarta ko, pero palit sudan. Wala magkukot. Ingong kiko, inang ginako si Undo nga. Kanang, uy, problema ingnan mo mama nga. Pinangga na kayo. Damn! Siya naharang kwarta niya. Bantay taguan, ha? Wala, Hirap wala, na pa nila wala, kwarta. wala. Bantay lang yung Wala lagi. Wala. Ano ginawa? Pinangga. Yung tiga, di ko na kunatuaan. Sus, saon na lang ang kwarta. Lisod kayo pangitag kwarta niya. Iinom lang. Di ko prehan ang upang plahubog nga. Kanang kwarta Di, hindi ka kwarta gipalitan, na. Di, wala na problema na ko kay inutang ni Beronon Japonini mo. Mayati na ni Ron.